Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, ining handumanan sa usa ka amin. Ug iyon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Marvin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You and I. Recorded by X Thunder Gaming. Pa, unang hilon ako ninyo nga madto kog Manila. Ay, mag-unsa man kas Manila dong. Bitaw, sumay buhaton mo sa Manila, Marvin. Ngita kog trabaho, pa. Kung ani lang day kas ato mangitag trabaho, Adto na kong trabaho sa Manila, kay na may mutabang na kog makasuod kog trabaho dito. Ug gusto ko nga makaadtog lang yung lugar, eh. ay, onya, unsa may plano nimo dong? Ato lang ning paadtuon sa Manila si Marvin? Paragahan na eh. Tutor, sakto ng sidad. Salamat ninyo, pa. Oh, abi na kung di ka madayon og ani og Manila daw. Happy gigaw kay murag ni pugong man. Pero nadugay ni tando, ray. Okay kayo. Di pa sa kugaw nga nataan ni kugaw. Aron makita ko unsa itsura ning Manila. Mao jud gaw. Daw, unya, kanusam ko magsugol trabaho. Oh, ugma, ihatod na ka nako sa imong trabahoanan daw. Ay, di ko magkagwanta ning trabaho. Ara nga, ni ara sa bahay. Di ko sa ito makitag unsa itsura ning Manila, eh. Ako ino nang ako igagaw, di nga. Musutog lang yung trabaho. Unya, ubalhin na lang ka. Ugaw, ibalhin ako lang yung trabaho, eh. Ay, yung naang pinis bahay, kay laay kayo. Oh, nakoy kaila nga nangita og tao. Tig-deliver. Tig-deliver og tubig. Kana, unsa man? Okay ka na? May dito kay stay into dito. Sige, ikaw, ka na lang. Murag okihan ko yung trabaho, ara. Ay, mag-deliver ko tubig. Magkagawas-gawas ko. Hi! Ikaw na yung gingon ni Junicio nga inigagaw nga gipasod niya din, hi? Ako? Maayo hinoon ti parehas ng Bisaya. Ako din si Christina. Ikaw? Marvin. Iniinigid ka, Chris. Mutabang ka dinis tubigan kung wakit trabaho. Din, uy. O sabi ang tag-ihining atong trabahoan. Mao na nga kung hindi nga upi kas tindahan, aw mutabang lang sa din tubigan. Okay kayo. Aron, di ko maglaay din eh. Nakoy kasulti-sulti ba? Mao gyud. Chris. Nonsam ka? Ay, sakit akong likod, uy. Ipanuhot tingali ka. Basin, gising ako ganihagod kay nagpa-electric fan ko. Lang, ako niya nang hilutan niya. Kumao di ka mo hilot. Kumauwi. Hilot ako niya ha, inipinira na to. Sige. Kaya na diha, Vin. Sakit kayo na, Vin. Hindi. Maayuha man di mo hilot ni mo, uy. Naigo gid ni mo. Ikaw agad. Ingubid ako ni mo nga. Kamao kong hilot. Vin, uy, nalapas man ang imong kamot, uy. Uwa naman na sa akong likod. Buwan na, Chris. Nanginip ako eh. Chris. Morphine. Morphine. Ikaw ha, mapanuslanon kayo ka. Nga naman. Oo, di ko ta uyab. Nya, nakuha ko ni mo. Di man tao iya, pero di ka sinabot ng doha. Anyan, saan man ni Ron? Uyab lang to. Kay, nakuha naman ni mga akong pagkalalaki. Amaw. Agay. Chris, I love you. I love you too, Marvin. Recorded by X Thunder Gaming. Okay na gaw. Nalingaw rin sa kong trabaho rin eh. May noon. Agaw, unsa man ka tinuod akong nahibaw-an gaw nga uyab na nimo si Christina. Oo gaw. Ha? Gaw. Ayaw og kumpiyansa gawa. Ngayon gaw. Basin nun niya bag makapamabdos ka ba? Na,
nagpayad na ba kay dinis Manila gaw? Kanang imong sweldo, adigin naman kapaigo daw kung naana kay buhion gaw. Aw, magamping rin daw nga, di makapamabdos. Chris, galingarid ko nakabantay mo ba nga, guol ka na naman mo. Ano sari ka? Hindi akong problema, Vin. Ha? O sa bang problema? Mabdos ko. Ha? Shooter tayo, kawi. Ang saan mali na to? Oo niya ata magsabot na Chris kung budako-dako na nahimot yan. Naku, niresulta gid nga akong giingon nimo. Lagi ikaw? Unya, usahaw na nimo ron. Naglibog ko kung nun sa akong buhaton ini ko. Ha? Imo kong papaulion sa amo? Maunta na gusto na ko, Chris. Pero nga naman, Magkadako na mo din matihan ko. Unya, kung di ka mga anak, sigurado mo yung makalisod-lisod na kay kuwangon na akong kita. o niya ikaw. Ilang, mawapas ang kunin mo kung makatikom ako. Basta ha, O, lagi. Atagi kasi mong address me. O sa imo sab nga contact number. apa sabi agad ko, Vin, ha? O, lagi. Pangandam na kay palagahon ti ka ugma. Uy, gipapauli rin nimo si Christina bay. Aw gaw. O, gaw, kay murag di gyud na ko kaya nga ari siya sa Manila mga anak. Aw, sakto man sa nimong gibuhat gaw. Basta siguro alang gid nga imo sa nga paso dito. O, gaw. Uy. Ang dibag mo kauban din. Padong siya eh. Hi. Hello. Bago ka din eh. Itsoon ko sa tag-iya din, eh. Ako lang sa'y tabang-tabang din, samtang wa pa kakuha og tao si kuya. Mau ba? Ako din si Marvin. Margie. I love you, G. Oh, Marvin. No, tinuod. Ganahan ko mo. May chance ka ko. Nga nung mulimod man ko nga, ganahan man sa ko ni mo, Vin. Kumuna, kita na. Oh, Vin. Uyab na ta. Happy. Happy kaayo. Salamat nga kita kaya naman akong iyong pagkapay. Love ti ka, Vin. Maumwagit ko musupak sa imong gihangin ako. I love you, G. I love you too, Marvin. So, mabalik na ka? Oh, Vin. Kaya na naman mapuli na ako. Umuabot na to karon taod-taod. Mo ba? Sige, text lang ta. Okay, Vin. Ikaw na yung bago na kong kauban din eh, Miga? Oh, migo. Nindot ida kay puro Bisaya. Magkasinabot ida ini. Maog yun. Marvin, Jenny. I love you, Jen. Marvin. Muna tinuod yan. Bisa to, bagulang tayong nag-ila. Pero, ginahan na kayo nimo. May chance ka ko nimo. Oh, dili man ka lisod ko maon, Vin. Ha? Ang buti mo ibasabot nga, kita na. Oh, Vin. Salamat, Jen. Jenny. Jenny. Marvin. Usa? Doon na kababay ang imo nakuha sa pagbiya ni Christina? Oo, lagi ko. Naunsa ng taon daw eh. Nagkamangkas naman ka. Saom na ko na nga. Dahan sila na ko. Nako. Eh, uya si Christina. Kumusta naman? Ako ba dakon? Salamat nga ni kontak ka na ko, Vin. Kumusta naman ka? Niya, nagtrabaho ba gyapon? O niya, kanisa man ka mo ani diri. Hapit na biya akong mga anak. Sige lang, Chris. Muto nga raw niya ko diha. Aba, sabi akong siguro ha. Kaya nangita na bisa na si mama magpapa ni mo. Oo, lagi. Abutan ako diha. Oh, si Lord Jim nanawag. Hello, Jay. Ay, bawat na lang
nga mapus ko. O kinahanglan nga manubag kayo ni. Utsa? Saan nagbuhaton ako ini? Kuyawan ako anita. Kasi makiminyo si Margie ako. Vin? Vin, may tuyo ko nimo. Johnny, unsa ba na? Kuan ako regla ha. Nagpitik ko positive. Ha? Unsa ibot mo ipasabot? Mapdus ko. Ug ikaw ang amahan. Unsa? Pida, mo na akong giingon mo sa una pa. Saan taong ka, eh? Sana, may resulta na. Gaw, tabangi ko gaw. Oh, saan taman ka sa pagtabang? Ubiya ko nini. Ha? Ako ni si Batang akong napamabdusan. Tabangi ko Ay, gaw. nangita lang yung problema, eh. Ay, pangandam, ayaw makasibat ka. Vin? Ikaw ni? Oh, Chris, ako ni. Salamat kayo, Vin. Ngayon mong gigituman ni mong gisaad na ako ngayon mo kong apason. Mahal di ka, Chris. O di ko musugot nga malayo pa ka na ako. Salamat, Marvin. Pero, Chris, kuan, nakasa ko ni mo. Kung sa manang imong saan ako nakagipasaylo. Ang importante nga niya ako man ako. Nga matawang akong anak na may ilihong amahan. I love you, Chris. I love you too, Marvin. Sa akong gibuhat nga daghan kong napamabdusan, si Christina pag yun ang akong gipili kay mas bukat siya sa tanang babae nga iabot sa akong kinabuhi. Ug sa mga babae nga akong gipasakitan, hinaot nga inyo kong mapasaylo. Dili na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagading ako tampo. More power sa RMN. Sa mga higalan, kaagi ni Marvin nga taga Nunok Sur, Maasin City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit kinagalahan, You and I.